unsa man ang imuhang mensahe tay sa mga solid gid kaayong supporters imo tay? Paminaw mo. Tanawan ninyo akong mata. Look into my eyes. Ako di ko gusto nga maabot sa punto nga balikan tamong tanan. Tinuod, hangtod di gihapon na ninyo undangan. Kurot din mo tanan. Daghan jud kay believe sa imo tay kay grabe ra gyud nimo ka simple nga tao tay. Tinuod. Gamoskitero ra gyud daw ka tay. Tinuod. Ang pagkabalo mo tay imong moskitero buslot daw tay. Oh. Pakita daw natin imong moskitero buslot. Sino? Kana kung magpag-greet o gusto nila nga singkahan lang sila. Oo man na inyong gusto. Ihatag ko na. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samontina. Isa sa pinaka-busy nga personalidad dinhi sa Davao City. Finally, makahimama tagud sa inyong uncle dinhi sa iyahang tiny farmhouse ni Anhi Pagyod. Perting gwapaha, dili kay siya prepared. Dili na nako padugayon pa. Ako anang ipaila-ila sa inyo ha, si Randel Alfonso, also known as Shamsi TV. Oh, sorry lang. Rendell. Rendell eh, sorry sir. Rendell Alfonso, also known as Shamsi TV. Hi, Col. It's nice to be here. First time na ko o gilangaw ko. sorry kayo. Ito, Shams, si Shamsi nagkasabay na gid mi. Finally na meet na ko siya sa usa ka event nag-host niya. Kani siya wa gi pahuway. Sa tinuod lang walay pahulay karong adlaw gigahinan lang gyud ko niya og oras. Unsa gyud ang imuhang butang nato imong primary nga trabaho gyud? Actually, sa una, gusto lang akong goal in life is mahimong manager sa isa ka fast food chain. Dila na ko iingon kay... Pero nakatrabaho ka sa una? Oo. Fast food chain nga company. Fast food chain. Naara na banda sa may Dalang Matina. Kakabalo ng Jollibee. McDo. Dila na ko iingon basta McDo. Unya, pagtrabaho na ko dito is, syempre, hilig man ko magkanang party-party good after pagpawala sa stress. Nagsulod ko og usa ka comedy bar. Pagsulod na ko og comedy bar nga, hindi sila lingaw. Moto nga, ako gi sulod. Gitry lang gud nako hangtod sa na-absorb na pod nako. Pero unsa tong tuiga, Shams? Di lang po ko muingon siguro mga 2015 pod. Komedyante na kaga-perform na ka 2015 pa lang. Opo, 14, 15. Pilay edad nimo day, Shams, kung pwede mangutana? Di lang po ko muingon pero 28 na ko. 28? So early. Palag, di mo to. Early ka nagtrabaho. Yes. Early ka nagtrabaho. Unsay nahuman nimo, Shamsi? Di lang po ko muingon sa akong eskwelahan pero na ako under ko sa Maths College. Unsa nag-maritime ka dito? Hindi, nagkuan ko, nagtil-til ko nga ko. Char lang mat. Kanang education. Nag-education ka? Education, tapos second year college, second sem. Nag-stop ka? Dito nagtrabaho na ka og fast food chain? Yes po. Pagka-komedyante nimo, unsa pa may mga sikat nga bar sa una nga ka ng mga stand-up na diri? Sigudo. Sigudo nga comedy bar. Isa sa akong mga mentor, si Manay Kinita. Si Manay Kinita, yes. Gitrain ko niya how to be responsible in life. Dili lang kay sa pagyaga-yaga, sa pagpakatawa, ang pagka-responsable gyud. Yes. Hala no, kakuyaw day ni Manay Kinita no. Thank you, Manay. Karon gazigudo gihapon ka or full-time na ka nga ga-show na lang? Actually, wala namang goy sigudo. Wala na di. Sorry. Sorry. Wala na sigudo. Maskin asa na lang ko nga bar kay maskin ingon ani na akong level, di gyapon nako biyaan kung asa ka nagsugod. Ako gikan. Karon kining imuhang pagka-Shamsi TV, nganong Shamsi may gipangalan nimo, Shams? Si Manay is hilig siya og mag-imbento og mga name. Kasagsagan man gud to ni Shamsi Sup-Sup sa Miss Universe nga dito mi nagkailhanay ba. Nga Shamsi jud ko. Daghan siya gipangalan, Judy Abot, Daddy Long Legs, mga unsa-unsa pa ba diri ngon aning ana. Pennywise gipangalan ko na niya sa ko. Wala dyan siya nagwagi. Shamsi dyan ko. Shamsi? Wala by Dora the Explorer? Wala? Hapit. Di boots, gay ko na. Kabalo nga. Kani, dili gid ka tinuod nga straight nga lalaki gid ay. Straight ko nga bayot.
Joke lang. Nag-joke lang, okay. Okay lang. Kasagaran mo ko si mga videos. Ano yung kay ka? Magchuy kay ka. Di ba ka nang imuhang pagka... Masa mga na, ingon anak yung ka mo storya. Kay kung kita mag-storya lang na kanang walay kamera hin-hin man kay ka. Pero grabe ni mo. Nganong mo, ana, magyug ka, Shams. Ang hinungdan magud ana nga mao nang nagsugod na nga video nga na-click ko is inauguration ni Vice President Inday Sara. And then, while ga-makeup ko, naaya ko isa ka comedian nga, sige siya tawag sa kuha nga, i-greet sa niba, i-greet. Kasi pwede pa humanasa ko kay para ma-relax ako kung uto. Niya, pagkahuman after, huwag magyapo ko niya gitantanan. Init akong ulo. Anak ko nga, karon ka. Happy birthday kay Kuan! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Bullshit! Init akong ulo nga nag-greet ko, init akong ulo sa iya ha. Gawa dito to from the bottom of my heart. Sincere dito akong kainit sa akong ulo. Nag-send dyan ako sa iya ha. After 3 days na ko na-realize nga, tanawon doon ako ni nagkatawa ko. Ano ko nga? Na-upload mo? Buwan mo. Monto, nagana nagpag-greet. Nga, ang ilang gusto, singkahan sila permanente. Ako yung baya, sige straw. Dito, kay si Shamsi yun, sa personal, hinhin, grabe niya kahinhin. True. No? Mas hinhin pa ka ni Lucy Torres. Lucifer man. Dito nagsugod ang tanan sa imo ang pagkasuko niya. Gibutangan pa gyud nimo nga buang manday ko. Actually, ano to siya bullshit man day ko. Bullshit manday ko. Bullshit! Imbis nga akong kasuko, iagin ako sa ilaha, sa kuha na lang. Kay para di sila ma-hurt. Kanang ana ba nga, imbis nga suko kay ko sa ilaha, suko kay ko kanang sangko sa langit ang kasuko. Nga para di sila ma-hurt, ako na lang. Kay para akong si sarili akong sisihon. Sisihon. Pero kinangkintahay wala ka naka-makeup, wala unsa man ka sa inyuhang balay, Shamsi. Hilumon. Hilumon lagi ka. Hilumon ko niya. Sige kog overthink nga wa mo unta ko'y utok. So naa kay naka-anxiety pod. Yes. Anagid pod. Daghana day nato na. Daghanta. Ikaw pa ba di ba? Kaning imuhang kasikat na karon, Shamsi niya. Yang imuha manggong gina-portray nga personality is kanang katok gyud kaayo niya magsagit-sagit. Suko. Ikaw ba naduulan na baka og fans nimo nga gisagitan-sagitan ka giiro-iro ka? Halos everyday nga karon po nako niingon sa imuha nga mao nang di po ko gasabay sa imuha kay mahadlok ko ba nga masagitan kog tao nya di nimo ma-absorb kay ana magud na mahadlok magud ko lahi baya ang millennials og mga SK mga sobra 40 na so mao to nga ang imuha karon is nana kay fear nga mo gawas ka kauban imong mama kay basig ang treatment sa tao sa imuha sa public dili madawat sa imong mama. Makuratan siya. Yes, makurat-kuratan siya. Kaya mo alam siya nga, time na tapog mall. Dili na ko isaba, G-mall, mga G-mall. Mo anak sila nga, hala, huy, bullshit pa day ko. Bullshit pa day ka. Ingana ba? Di-absorb ko na kay nadawat na nimo. Nagikan. Nadawat na sa nimo. Ang di na ko madawat, ganong ingnon ko nilaging ana. Kamiya agad sa bagay. Wala ko nag-expect ana. Actually ako abi na ko Facebook lahi pa din. Lahi, oo. Usahay wala ta sa mood niya kinahanglan nato mo gawas. Unya once giingon anak kanila, dili ka ma-trigger. Unsa mo sa imo, Shams? Lain man ko pag once nga nakoy mga ingon anak nga moment, akoon ra nako. Di nako damayon ang tanan, di nako kuana ang tanan. Nya kung mugawas ko, okay, bilan nako dito sa sulod. So mugawas ka dili as Rendel, mugawas ka as Shamsi. Shamsi. Kay ingon anak sa ko, Shams. Kinahanglan gyud ko maatog mall. Ako pang hilig bikin ka nang mamalit ko niya kanang hands-on baya ko nga kanang pagmamalit ko. Ako gyud mato sa mall, di ko ganahan magsugo. At least karon kabalo nako nga ingon anak puday ka. Masyak-syak ko sahay nga pag-drive ko sakyanan, i-open akong window. Pati mga pulis, kita ka sa kong vlog. Pulis nga kanang gusto lang na ko mo simot lag hangin sa gawas. Wala sila nga. Radyohon pa nila, abi na ko ko'y sala. Bullshit pa dahil ko nga. Sila nga ko nga. Namagoy uban nga, ma-overwhelm. Right, nga, makakita sa imo ha. Kanang. Natay one time, nag-show ko sa Big Bang. Na medyo na-trauma ko ato eh. Na gibira ko niya kay tungod. Lingaw kay sa kuha. Eh ko nga, si Hansa niya may manguha og tip, mga iyak niya. Katuwa ko nga yo, iyang gatunog. Shansi! Pag doon ako sa iya ha, wala ko nag-expect nga, iya kong laparuhon. Oh, Jesus Christ. Tinuod na. Laparong nga tinud-anay, Tinud-anay na nga.
Para sa iya, lingaw lang. Piece of advice lang, kung ma-overwhelm mo, please, kung sa Facebook pa lang, think before you click. Kita-kita lang, personalay lang. Ayaw lang po siguro nga kanang physical ninyo kay porket funny nga tao, nga ingon ani, ingon ana. Nga kaya na ninyo physikalon kay tao raman pud mi. But then again, kisa ra bagud ta para di mapasaylo. Pero wag jud ta kagipasaylo, ma'am. Charlo. Kani Shamsay, istoryahan nato kay sikat na mangyuga. Salamat. Daghan kay grabe ang blessings ni Lord sa imo. Grabe ang blessings ni Lord sa imo. Buyag. Unsa gyud ang pinakadako nga nausab sa imo, Shams? Actually, wala ko plano mag-vlog. Wala plano mag-vlog. Because in financial, nahatag na ko ang suporta nga wala ko nahatag sa una sa ko ang manghod, mama, sa akong mga apuhan nga nasa bukid. Dili ko siya ingon nga mandatory, but magtanaw utang na loob ba nga sila nga katong wala tay buot. Ana ka thankful nga kung maging known ka is dili mo siya ingon nga thankful lang ko kay mapaspas imong mga lakaw. Naay mga perks. Yes. Naay mga perks. Og especially sa mga checkpoint from ato kag Bukidnon. Dili na lisod. Ato ka og Bunawan, ato ka og Turil kay kasagaran man gud to one time. Dili one time lang na. Di okay lang may ilang trabaho kay trabaho mo nila. Of course. Mahappy lang ko ba kay syempre suspicious looking kay ta nga tao. nga every time nga ako ang mag-drive pa uli nga di pa ko known ato ha check nila nga kung ana wala ko kablaw sa uban dali lang pero sa kuang nga part is driver seats pinakailalom ko ano siguro ko ka diskumpado na akong siguro no nga ingon ana pero karon wala na masa sila nga pag makita nila sa kuang nga siyang sini ana pero mo check gyapon sila kay trabaho man guna nila so na at least na dakong tabang ang imuhang pagkailado nga Shamsi TV nga di na ko di na ka ma-hurt kaniha ambot og kahibalo na mo siguro makita man na ninyo sa mga ma-upload usahay ni Shamsi kani si Shamsi isa ni sa mga personalidad nga ganahan kaayo si Ma'am Inday Sara Duterte. Yes po. Every time nga katong mga pinakagahi nga comedian sa Davao na sila every time nga na-event si Ma'am Inday nga gikuyog ko nila para ma-enjoy tanan ba. Kumusta si Ma'am Inday pag magkuyog mo? Actually, dili kay mi ingon ana nga tanto nga close but I respect boundaries kasi. Of course. Di porket nga higo na to na siya, pwede na to siya buhaton sa tong gusto. Katong the time nga nag-service crew ko sa di na ko isulti nga fast food chain sa McDo, sa MTS. Dito mi nagkaila, drive-thru. Simple lang siya nga babae nga kuyog niya yung mga anak nga wala siya bodyguard lang. Mayor yata siya to, vice mayor. Ma'am, kumusta? Ikaw man din na. Di-add ko niya sa Facebook, niya di-accept na ako. Dito mi nagkailhanay ni Ma'am Inday. Asa dugay na gid. Giingnan pag ako siya nga nag-inquire sa kuha nga dito ako ang trabaho pero ako lang gitubag nga ako'y alamag ba. Siyempre nga kasi magawa sa tong baba maura man jud ma anak ko nga ma'am na Shams unsa ang pag-apply aning kidikro giyaga-yagaan ako siya nga ikaw mo apply man. Oo nya. Siya nga buang dili ako ikaw dili ako kanang ako anak ba. Apply niya hangtod sa na dito permanente. Inato ra gid si Ma'am. Inato lang si Ma'am. Big inato. Katong sagsagan pod sa eleksyon na wala to tuyo siguro God knows nga nangaon pod mig bangkiruhan nga kami lang nga nayan team kana sila kauban pud nako kana na mi team nga nangay lang gyud siya kanang kaonon nako syempre kabalo bitaw sa serving spoon o kanang spoon gyud nato sa kuang baba gikan siya nga Shamsi tangis ako ginamos be anak lang kanang imo lang kutsara ganito ko paghilom dira mo ang serving spoon simple lang kay siya alay ma'am shout out po kaning mag-show bitaw nga kanang di man gud ingon nga grabe imo pag iro-iro kay Ma'am Inday ha pero maka-joke ka sa iya at least murag di bihira lang ang mga tao nga pwede maka-joke ni Ma'am Inday tinuod kay si Ma'am God pag once nga makuyogon mo siya normal lang siya nga tao nga migo silingan mo kaila mo pero ikaw nga personalidad ka nga performer ka nga syempre kisa bagod di mangurog butan sila nga pamilya kayo dili sila ingon nga labad hilas di sila hilas yes tagaan kanila importansya no nga na sila kabutan labi na og malingaw kani si Ma'am Inday kay hilig na siya mga paresing si Chubbs ang iyang paborito kambal daw lagi sila mag ano po dahil ko kay one time nga si Ma'am Inday na disappoint po nako to nga
na-disappoint ako siya nga wa ko kaadto siyang show. Kay tungod ipili nako ang kabuang nga love, nga gintawag tong love. So na in love ka? Yes. Dipili nako kumbaga kontra sa iya. Pero then again, naman tay always pasaylo. Right. So naging kamo or hantod na in love ra ka sa iya? Di ara tama na nga relasyon. Kabalo siya sa ko ang gibati. Oh. Pero gi-allowed ko niya nga ipakita nako sa iya. But wala tay karapatan nga diktahan siya nga pilion ta. Pila na ni katuig siya say? 7. Wow. Nasi uyab wala? Ginagaw! Important pala ta nag-mention og pangalan. Ang pangutana Samsi. Ilogon ba nimo siya? Dili. Yang uyab, dili. Friends mo siyang uyab? Oh. Kabalo yang uyab ng in love ka siya? Wala. Wala. Seryoso ni? Og kabalo ko matanawon gyapon nimo, kabalo ko nga at least wala ko nag-mention og pangalan. Sifra ka. Sifra ta. Unsay gusto nimo isulti sa iya? Salamat kay tungod sa imo ha. Na-feel nako ba nga dili kay ko nga basta-basta nga pagkabayad nga sabton ko nimo, sabton ta ka nya magkasinabtanay tang duha. And then happy ko nga naging part ka sa akong life. Ug kabalo ko nga ikaw mismo sa iyong sarili. Aminan man nimo og dili, aminan nato og dili. Kay di mo pug ko pwede nga ilaro na akong sarili. Happy ka nga naging part ko sa imong life. Kabalo ka na. So gakita mo. Oo. Ga-date mo. Galakaw mi. Oh my God, isa Jamsie. sa akong pangayuag sorry kang Ma'am Inday ug sa organizers. Salamat kay nga ni-trust mo og bali kay mas gipili man gud nako to nga magkuan mi sabay ming duha kay sa katong show. Which is very wrong. Yes. Pag love man gud ka, kaya nimo i-sacrifice tanan. Yes. Mao to ako nabuhat. Sacrifice ko tanan. But karon, i-balance na nako. Yes, kabalo na ka. Yes. At some point sa tong kinabuhi, mabuang man gyud. Tinod. Moagi man gyud nga mga kabuang. Tinuod na. Kay maski ako kagi ko mga nanaoy nga mas pilion pa nako ning ako ang pagka-in love kaysa sa mga opportunities. Magpasalamat lang po ko sa akong team nga napoy tigbadlong ba. No. Na ingon nga shota ha ug man right. Sudlon nila ako just a reminder. Right. Kani nga team si Nestor og si Aldi. Si Nestor og si Aldi. Si Makmak. Si Makmak ang wala dire. Yes, Si Nestor og si Aldi. Si Aldi ako ang main Ali pa ila na to sila dire. Ali mo dire. Aldi og Nestor, kumusta man si Shamsi isip? Unsa man turing ninyo kay Shamsi ate, auntie, lola, mama, unsa man? Uyuan. Uyuan. Actually, dili man kayo dugay mo pag-uban ng mga 1 year pa lang. Nagkonjo namang band within 1 year. And then, dili lang kay personal problems. Ginakuan po niya mo ang personal issues. Mga monies. Good nga. Bisag wala mi nag-aas. Initiative ba? Initiative is doing the right thing without being told. Unsa ang pinakaganahan nimong batasan ni Shamsi? Humble lang. Tapos, very humble. Dili siya pilihan ng tao. Nga iyahang tagdon. Balik kung unsang pagtagad niya sa mama, pa ginapakita niya sa lahat. Kiss na mama. Salamat ha. Shams, kanina lang, last na lang. Sige, sa imuhang gusto nga mensahe sa tanang gasuporta nimo? Daghan kayong salamat nga ni salig pa mo, ni suporta og naiuban nga magpasalamat po sa kuha kay tungod sa ilang ka-depressed, sa ilang ka-stress. Yes. Mahatag daw na ako ilang kalingaw kung matanaw sa akong page. Daghan po kayong salamat sa mga musuporta. Mag-message lang sa kuha para magpag-greet. Kana kung magpag-greet o gusto nila nga singkahan lang sila. Mao man na inyong gusto. Ihatag ko na. Pero kung unsa inyo ang gusto, mo po na kong buhaton. Basta legal lang. O daghang kayong salamat sa inyo ang pagsalig. O unta nga inyo pa kong suportahan o advice lang pod nako nga di ato kalimtan nga tao ra pod ta. Right. Nga ipatimbabaw na to ang respeto og makatao. Natural lang malipay, natural lang kuan, magka-idol mo, ma-overwhelm, but di na to kalimtan nga tao pod. Pwede ka malipay nga walay physical. Pwede ka malipay nga lipay lang ka, enjoy. But dili reason nga lipay ka, idol ko nimo, idol ta ka. Unya imuha kong physikalon. But no, very wrong. Salamat gihapon. Karon, syempre daghan na kayo ang gimingaw sa imong hatay nga sa imong pagserbisyo sa nasod tay. Unsa man tay ang grabe, unsa man ang imuhang mensahe tay
sa mga solid gid kaayong supporters imo tay. Paminaw mo. Tanawan ninyo akong mata. Look into my eyes. Ako di ko gusto nga maabot sa punto nga balikan tamong tanan. Tinood, kurot yun na. Basta ang importante lang, buhat lang magmaayo, ay lang jud ko ninyo bikla. Kay hangtod di gihapon na ninyo undangan. Kurot yun mo tanan. Horot Tinood, yan na. Daghan jud kay believe sa imo tay kay grabe ra gyud mo ka simple nga tao tay. Tinood. Gamoskitero ra gyud daw ka tay. Tinood. Ang pagkabalo mo tay imong moskitero buslot daw tay. Oh. Pakita daw natin yung moskitero buslot. Sino yun? Mura po siya o kinabuhi. Di na to mahibalan kung kano sa maguba. Friendship ba? Salamat. Salamat kay Shamsa. Dagan kayong salamat po. Salamat jud kay Happy Shams, kay kay- ko nga nagkita ta. Labaw na ko Shams. Grabe gyud kay grabe atong pila ni ka bulan atong pinaabot tay ba. Actually, sige migsabot. Dagan kayong migsabot. Kay sabot di gid ba din dayon sa busy niya. Di mi madayon kay langaw na po ko. Padala to sa kalaban. Di mi madayon og sabot. Di mi dayon kay it's either nga Ako ang wala diri. Wala siya diri, akong naa niya. Siya na pud ang naa niya, ako na pud ang wala. Unya kung naamin mi diri, kalinturahon man duha. So karon daghang kayong salamat. Kaning mga parehas ni Shamsi TV nga mga performers, mga komedyante, trabaho na nila. Kung makita nato sila sa publiko, sa personal, magbutang gyud ta og boundary. Yes. No? Sa tinuod po nilang ginaingon nga kanang gahatag og lingaw sa tuwa, magpakatawa sa tuwa, napo na sila kaugalingon nilang problema. So, respeto na lang gyud. Grabe ang pagrespeto na ihatag nato. Shams, Yes. last pinakalasa gyud ihata mahuman. Ibitaw nang imuhang pinakasikat nga linya. Kung unsay problema ninyo, suluhan na ninyo kay napo ko'y problema ako minawa ko. Bullshit man day ko. Daghang salamat. Thank you. Shamsi TV, Salamat. Rendel Alfonso.